nene. Pawiri ko, be. Inday, tan nene. Uy, pawiri na. Matagbuntag Dolanday bago kumula berde og torno. Every morning, Dolanday, well, I'm a lovebirds before I'm turned. Kanunay kong gapaminaw sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. I will always listen to your program, Stagnant on your line. Because I listen to the program, Stagnant on your life, Dolanday, I'm happy. Itago na lang ko sa pangalang Balong. Yes, call me Balong. You know, Dolanday, I will listen to your program, Stagnant on your life, I'm happy. Usa ko ka tricycle driver din sa Santo Tomas, Davao del Norte. I know, I'm a tricycle driver here in Santo Tomas, Davao del Norte. I will listen to your program. Happy. I'm happy. La la la. Sa anak ni Mimi, apan wa pa mi makasal. Yes, we have one child together with my wife, Mimi. But we're not going to marry Dolanday. You know Dolanday, I was in your program starting in your life. Yes, we're very happy together. Hagbay ra ko si pangagda ni Mimi apan di siya masugot nga magpakasal mi. Yes, I'm hugs. Of course, going to church and going to marriage to a time, but it's nothing. Halos gihatag na ako ang tanan o gibuhat na ako ang tanan alang kay Mimi Dolanday. Yes, that's true. Apalisod di ay ko gihatag ni mong tanan kay way mahibilin sa imo. It's very hard to give a lot here because I'm empty. Hinungdang nagsugot kining gapnod sa kong kinabuhi. You know, I will listen to your programs on your life. This is the story of the start of my life. And O ginini. that's it. Anay tabo. I'm happy. Anak, pag iniinig na, mamukmuk ko. Anak, wala mo ko'y, ay dili na tingko, anak. Ha? Wala ko'y tingko. Wala lang, si Pito. Baka ba sa dupat? Yung tingko na ba? Anak, tingnan may wapay kita sa papa, anak. Sige, mo na lang na. Bilang na ni pa? Treat. Ayay! Unsa mo na?
na dito. Si Papa ba, Joker kay ka pa? Musunod na siguro ka ito mga Joker ka nang awa. Baba na bataag ka. Saan na dito? Asa yung mama ni mo? Kaya dalang mo, Blinder! Yan, nagidala-dala na mabutog Blinder ni. Madaot na sa ito, mami. Mang! May kay naka. Bit mo nga ng Blinder. Alang-alang, kung saan may minalang ni kay, imagino na ako nga nag-shake ko dire. Siya wala ko gikaw nag-shake. Sige, luto ni mo. Sa luto. Kung mga yung magmutan ng kagluto, alam kay gibilin dire, kasi magibilin nga kwarta. Hagbay na horot, ay. 500 ba yato? O niya 500, di mahorot. Hurot mo nga ng 1 million. Kung sa mangka, di ka tanawa na ko. Mantipida pa naman. Ayaw ko ka na, Aba. Sanga pa na naman. Sige ka sanga, budlat na dyan kong mata, na ako ng Doria. Ikaw ba? Kasaman, tanawa ko. Siga mo mata, ano? Tagay mo pa sabi. Kung gusto ka gawa ka, na ko'y palitan, Hoy! Tanawa ko ba? Wala ko, kino sa Adams Family. Kabalog ito kang hiniking pamasayro ron. Di ba? Paspasan dahil mo, para di mo hinay. Tipid-tipid po bag na time po. Sa... Ay ko kinanaaha, ay ko gikasapan ko nimo ha? Ay ko kailangan na balong. Ikaw ba? Wala. Good. Ay ko, Nanadinig. garabay-garab na, si pulungan ko ng dalungan. Nanadinig. Natihalin ni mong butong diya. Anong pula naman yung bill sa kurente? Anong pula naman bill sa kurente yung tubig? Kasabi. Hoy! Anong pula naman yung bill? Di ba kita ka nakakwarta? Ito na niya nga kwan po. Umul na dito para di na mo pula. Di kita ka nakakwarta pambayad. Ano yung putla na to? Sige lang. Punta na nila diya. Malanaw na nag-TV na sa atbang. Sa mangka, uy, maman yung masiguruhan na. Bida sa di mo, uy. Ay basta. Ay kung pwede na ba mag-budget ng kwarta. Halong ha? Ano mong kita si drive niya. Wala na ba? Ay, ginuo ka. Wala ka na lang ko ay. Uy! Mang! Bida ni bayaan na ni. Palitan ni sao, man maputla na kuha ni ba? Putla na ko mo, pula ng bill mo. Ha? Di ba kitagaan naman to na may pambayad sa kuryente? Batasan yung bayad to nga. Aw, pangutan na yung mga asawa. Wala gani. Sao man ako ni. Oh, sama na. Wish. Oh, sakuro. Pahamin ko pa. Ayaw! Ayaw, Ingo! Nagpinalala pa, tani. Ay, tanang ilan ng asawa ay. Kabla pa may diambak, di ba na? Asan ganda ng Ingo eh? Ikaw ba din na? Isa mo na madabla na magkaso. Maloy ka.
Pa, masig na kay extra da pa, ang bayad ko bill pa. Ipalit na na maglumlit ni... Kung ipalit pa ni mo itong tigpay, ako paborito. Ako lagi palit. Ako lagi palit. Inko. Ma, ino na bulis papa oh. Aw, mawari kinabuhi niya. Nga okay ra nimo? Okay lang, sagdi na siya. Gulang naman na. Ano ba? Pa, masig na extra da pa. Ako nagpalit ni Kuko Kuadong di. Ipalit na po ni mo nagpagambaya niya. Alam na tayo pag-umaya, Inko. Inko, nag-enjoy ka na ba, Inko? Nabaka ka. Ikaw kag Biko ba? Ipilit pa si mo. Nabilit pang Biko si mo na. Ang sama di sila, Dre. Ma, tagay na kong kwartang mabibigay. Naman lang kung mabibayaran ako na. Dong, pila din na dong. Ma, 500 man eh, kay bayad ko. 100 lagi. Kurinti og tubig mas. Sige na, mabi. Dra, iuli biya niya, sunod si Mana ha. Usama na yung mga asawa ko, pabayran na, nausama tao na. Tagaan ni kwarta, gasto-gasto. Lagi pa. Sige, langod pa. Tagay na ko. Ay, ito. Bro, grabe hindi ko nila ni Gwari, Luciana yung sakit kasipon. Napay ito may mga ipon, no? Kasi napay-pay gabi ko ba? Kailan nagkari, kaning nukos. Naman. Ari na ka, ma. Sige dong, bayri biya na sunod si Mana dong ha. Laging. Biyahis ako para mabayaran ako na. At na ko pa. Ano na kau dahil kapag Ibayaran na lang akong tubig, ma'am. Kuryente. Ma'am. Ang sabay mong kuhanin mo. Ha? Namin kasal na? Unsa? Mapakasal? Ay, kasal-kasal. Kayo agyapo na. Hindi na nauso na kasal-kasal ron. Na kayo bandiha. Kasal, may bulag bang gani. Gasto-gasto rin na. Namin kasalan ng bayan. Dito na lang ta. Kay Ikaw lang. Di ko magpakasal. tagaan pa tagkwarta niya. Nakasal pa dito ta. Amala, di ko. Pag gusto ka nga makuha niya atong pamuyo na to, maningkawat ka may tagkwarta. Ha? Ay ko na ipakasalan ng kuwan. Kanang kasalan ng bayan. Naningkamot na gani ko niya. Dapat na manikamot ka kay ko may amang sa mga anak. Alang-alang ibong papa may manikamot. Naon sa day ka? Ha? Ako na mga nasi. Natural mo dako na may manakaldiro. Ha? Sundan na ito nagkadwa. Ayun, nabili na ko. Ano man? Kapoy na kayo. Watay kwarta gasto kayo. Malaking gatas ron. Layon man na siya sa usagod. May nanduha ka. Dakan man nagkadula na. Dakan magkadula diha. Ano mang mag-uol man ka? Sige. Kaugot. Pero... Man. Uga na kayo kung tutunulan mong ba? Ha? Uga na kayo kung tutunulan. Ay, topic ko. Sige na ko din. May kanang uhaw magka ang tutunlan. Sige na ko din. Ayaw na balong. Sundan pa noonin mo gaduhan na gasto na kayo, ha? Di mo ko nang pakuhito na unsa naman ka. Basta ka di ko. Ah. Ikapoy ko. Ganito ko sa sala matulog eh. Okay, kapoy ka nga mga ikikibuhat. Dili lalim bantay din sa balay, ha? Ay ko kanana, Ay ko ginanaan nga makoy gibuhat. Ha?
Itan. Ada magasin na. Sino po? Ada kay buto ko talatanawa lang na. Mang! May si Lormon diha, talatanawa na si Lormon. Mang! Mang! Naliwakwak. Ay sig binuwang dia, ay sig pangwakwak dia kay uhaw para ba ko basig apilon ta karon. Saban. Balik diri. Saan ka madto? Malakaw ko. Sa'yo pa kayo? Yung bata. Bili na na sa'yo mo, Papa. Paano bitaw ka nga? Busy po na. Ayaw na. Kaya nanginanglan ko kwarta. Kasi tayo magkwarta ko. Ano, Uy! Mga asa mga... okay na ba di akong short nga pinapuo? Bubo kayo na, uy! Sige lang, mas lindo tinoni kay komportable ko. Bye! Asam to bayahan mo ato nga? Saan ako pagbiyahe na ron? Ato wala ako sa mama diri. Let's go. Ibili na rin ako dito. Ma, Uy, Dong. bilhin sana ako ni si Jinjin diri, Jin. Pwede na ko lalo na pa. Asa mo na yung asawa? Sa'yo mo ito nilak ko. Nadali na ko sa imo alam. Ako na bantay ng basta. Ano ba yan? Balihog na lang sa kong tanap. Mabiyahe ko para Aw. mabayaran ako itong utang sa mo. Sige. Jinjin, magbehave ka diri, lalola ha? Sige pa, bye. Matagay ko ka sa trip, baby. Ano na eh. Pangayon na si mong lula kaya pa ko'y kwarta. Sige na. Ano na ko? Babalik pa. Ako trip pa. Oo, lagi. Ganina na ako nagapabot, Teresay, lalong sa Teresay. Karoon na nalod na kita, Teresa. Sa ato ang gitawag nga private room. Kung saan na ito nga. Ako ba na? Sige rapagkuan. Kung ba na? Sige mararabag na kahiring na. Kung ba na? Ayaw ka bala ka. Ikaw nga drive na siya o tricycle. Ka-drive ako ka bala pa. Mungkin ako ganahan sa imo ba? Tarit-tarit eh. Ikaw unyot ba? Ayaw ko ga, unyot. Tawag ako unyot, unyo lang, tunyo. Sige tun. Untoni ko bi. Kalali lang kay linsahan sa nago ni aga. Bebe, plaster be. Oh. Ayaw gilog. Mungkin ako ganahan sa imo anyot ba? Kay mura jugog mawa sa passing o ikaw may... Kanam. Taklaan ko ng imo. You want this or you want more? Pwede both.
Jin, katong na diya. Wala pa ba si Mama, pa? Wa pa. Sige ako lang magpaabot si Mainan. Tug na. Sige, pa. Magok nila kong anak. Asa mo yung liwat ni? Jin. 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 And the power of grace, God, Sharon! Sulod sa kwarto nung sa nilingkod na ka na. Katuog na mga na. Sorry, pa. Saan ba yan? Ito yung silang rasa. Huwag pag imabot ba? Katulog ko. Alas dos, kadalawa pa man. Saan ito ba yan na to? Mas 4 na las buntag, wa pag inulias. Saan ito ba yan na to? Ito ko cellphone. Ay, Karoon pa ka? ha? Dili. Ako ko kay nakuhaan ko gabi na wala nagkusog kay ulan dito sa kong giantuan. Uy niya, wala na, dili ko kagawas kay delikado kayo. Storil, ulan storil. Asa kanya to? Des kalinan sa kong amiga. Uy niya, Nabot mga kalinan nga. Dili, kaya na- Layo kahit tumbalin. Ano to dari Santo Tomas? nato ko doon sa kalinan gani. Ubot pag ngado ako kay nagguag durian, nagharvest og durian, sus kay kagmay pamalit ng durian na ay wala ko gidala kay sakit teston kay tonok. Kabalo ka nga. Maglaglag rin eh. Kasi Davao de. Nga layo kayo na itong lugar sa Santo Sige lang Tomas. ko doy okay raman na. Na kayo wala kinasulti sa ko ah. Ha? Gusto ko ko tanan sa mo ay. Sige na kay matog na ko. Kapoy ko sa biyahe. Magstorya ta. Wala ko sa blendaro, nagistoryan na man ta. Pinabilangan ba ka ni Mimi? Ah, wala kayo, wala pinuangal man ta ka. Kasi na nakailain ha. Oy, ako kayo na ha? Mauna, ginabunay mo, bali-balihon na ko ni mo. Kaya mo ko na binuhatan ninyo mga laki. Mauna. Kabalo ba yun ka sa pamilya nga wala. mauna. Wala dyan ko gaminuang kay ikaw rin ang ako ah. Ay, ako bali-baliha, kaya ko tinaron niya ako paglakaw dito. Matuog na ko, ay, kakapuya, sige kang yaw-yaw diha. Mimi! Magstorya ta. Ay kong talikdi, ha? Sige, makatubang ko. Mag-side view ko. O sa may gusto ni mo? Ha? Ikapoy na ko na itong pamuyo. Wala ko'y peace of mind, wala kwarta, wala kanan. Ha? Abi ba na ko? Kulang kayo ang imong mga remittance. Ha? Sayod ka man Sige ba? ka hinuktok diha. Masayod ka man nga. Lisod kayong pamasayro. Wala ka diskarte si mong kinabuhi. Ha? O sa may gusto ni mo buhato na. Kung gihatag na ako tanan ni mo. Unya gihatag nimo tanan kulang pagyapon. Ha? Nadaugan ko sa una. Mamuy-boy ka katong 400,000. Daugan ko. Asa man. Nahurot ra ni mo. Wa ko ilabot kay ato lagi gasto diri. Naidad lang ko sa kong gikwanan kay napakyas lang wato mo to wala nakita atong kwarta. Kaya sa mga motor. Wes mlayas ko kung minana. Nagbalot ako na sa kong masayla diri. Uy, bata. Bantay na. Hasol ra ka. Uy, anak ka. Ha? Ay dili ko ni. Wala kay pagmahal sa mua. Si mong anak. Pasensya ta kay kwata atong bangon ng kamatuoran. Ha? Sige na. Bye, balong. Diya ka na din ako. Mimi. Ayun yung buhata sa mua. Diya na ka. Mimi. Anak. Ang imong mama pag ni. Okay mo na sa iyong papa. Mimi. Mimi.
Amalanyot. Ay, kung tawag ang unyot. Tawag di mo tawag-tawagon magunibilit tindag unyot. Kabalo ka nga, di ko ganan, maminawala. Saan may mga mamanin na andal ako? Sagpao, nagawin ba na? Ako'y tama na. Nanay mo kong ipasakitan. Ayaw ko. Dilingan ako apasa lagi pag inaminom ka. Maula ako kung ayaw ko mapasa-pasa pag mag-inom ko. Kaya mauawa ko sa mga amigo. Kasabot ka! Onyot. Hindi ko na maging unyot. Kaya nagaylo ako to. Anak, Pa, ako dahil pa. Gusto mo pa si mama pa. anak, masay ko, skwila lang kagtara anak eh. Ma, ginanglangin pag miskwila. Kundi ko miskwila pa kay mga. Tunyo ko lang. Tiyo. Ayaw pagbudats-budats anak. Ayaw makuha anak. Padaylo ako, balong. Padaylo ako, long. Ano nga black eye mo ka? Kikulata ko sa kong kaipon nga. Abal-abal driver. Wala akong giingon mo. Kikulata ko di sigang sa mata kong mata. Wala akong giingon mo. Diba? Dapat wala. Wala ka na. Sa kuha wala juga katilaw giingon anak. Patilaway ko, be. Patilaway ko. Padaylo ako. Madawat pa ba ko ni mo, balong? Unya, sa kami na ni mo. Matahon na ni mo. Alala sa bata. Dawato di ka pag-usap. Sige, kay mga plana na pong trabaho dito sa akong amigo nga si Juan Big Joe. Dito na lang ko silang balay. Ako dito kay naglabi kay mga pagkaon. Basta, Okay ra ni mo? ay nalakusba ha. Nilagyan ako ng salamat. Para sa itong anak. Mag-isa ko. Dawato. Hindi na ba? Sige. Ala sa itong anak. Dawato di ka sa kaimtang ni Mimi Dolanday. Imo na siyang punching bag siyang kaipon-ipon. Sakit man ang kamaturan. Nabiduwa siya glaying team. Kapan gidawat ko na lang siya pag-usap alang-alang sa mong anak kasi Jinjin. May mga kagabiyon nga di ko katulog maghayang. Magsigog na una kung unsaon ako. Pagkalimot sa tananay tabo. Pero yung anak, giday ko mahigugma ka. Dawaton ni mo ang tanan, maski magsakit. Paliog dala ko patukar sa kong paboritong sonata. Alag ka na mong duha. Dagang salamat, Dolanday. And more power. Hantod sunod di gayon. Inyong suwat magtatampo.